Kiki man ka magkasalga kay wish ra. Guys, good morning. Ako na po ni si Jinbers. Manglaba mi karon guys, manglabonan ni sa katutak na. Good morning guys. Good morning kinta ko. Lantaw lang daya ko ilaba. Ti aw kaluoy pud nimo. Isay ra ba dyan ang laki manglaba? Kasagaran jud asawa may manglaba. Ali mingkoy dali. Oh. Mingkoy la ko ngari dali, binuangan ng mga papa. Dali. Ko ngari. Makuan ko guys nag Wait ako itlog kay suwa na mo sa kananay pamahaw. Wa may kadto kananay palingki kay sa Junjun pa ni sa Diyos siya sa mga labunon. Naman na magpamahaw amo tong tabangag laba. Kaya ang dali mahiman kaya nagdaghan ko itong labanon na. Hey guys, good morning. Iprito diyan mo be. Guys. Luto ta kay na mabuntas. Di ako. Subangan di. Doy lang ang papa. Solo ride. Ito, naglaban nagsugod. Lagtara kang kitagbana nga manglaba. Nalang ikaw nga na ka. Sudugay mo ang papa para diloy mo ang asawa gumingjo kapuhon. Magpalondre raman ni. Rich kid na ba yan? Kung pregabot sa panahon na nagato naman ko, palaban din sa Munang magtarang kag-eskwela kay mabutang panahon. Di ka luoy. Di ka paras naman ni Papa nga way na human. Kaya nasa Diyo magkamingjo. Tigat-igat magsadyo. Tigat ang sa Diyo ikaw ba? Tigat na naman sa Diyo. Wah, ako na po. Yes, of course. Sa Diyo man kaning mata. Ang oras na ito gabi, very good sa Diyo ka na mata. Siyempre, sa'yo ay nag-ride mangigikan, sa'yo nakatog, sa'yo dito ka mata. Hi guys, kamusta naman tanan guys? Nasa man yata nung kararamong putian natin kamera giwe. Marang tabi mga dugo. Kamusta naman tanan guys? May naot ko nga namo sa maadjong panglawas. Kanunay, magamping ko ni labi nang nasa laing nasod nga lagi sa ilang pamilya. Magamping mo sa kanunay. Ana jud antos naman jud sa kinabuhi mo lagi sa pamilya kay Juan magajud mangmimpad. Plani gyud jang papa kuan guys kape, mo kape kuno. Dinay kuan guys buwad. Ja fried nga itlog, mayamong sudan sa pamahaw guys. Loy lamang ka pa buntag sa Diyo na nakadana. Kaya kung baba na sunod ang balik ko tutupan. Lo dyan ni mo pa oy, ang bang mga laki, ay kay di manglaba, dyan ikaw manglaba. Naman dahil, sige na tagkaon. Di tamlingok. Bitaw kasagaran ba dyan mga laki, kay di mo laba. Magsaligras sa sawa nga maglaba. Ang mag-asawa, sa hirap at ginawa, magsunan. Alina kay mamaw na ta. Pa. Pa! Kira man kago. Ang paon. Nanguwag na pud na. Nanguwag na pud na. Kita kong din doon. Hi guys, mga tanin siya guys. Mga ta guys. Magkinamot ra ko kay namin magkinamot. Mamaw ta. Pero ba ko sikrito? Ay ko. Try. Hing! Pangag na gay. Matangtang naman yung ipon gi. Luo yan yung pa. Yung pagkapangaga kayo, uso pang masa. Paano kasi di na uso ang maso, anak? Nung madlok ka mo pangaminyo naman ka. Pinana lang iti. May tagbinata pa ka. Madlok sa mapangag minyo na ba siguro ay kay diskartian dito. Minyo na magigat-igat pa. Nawa na sa dupan. Parang inita man ang di ay. Nawa, tipas. Kanang gabi. Kanang ba? Ngisi ko lupa. Gina. Babaw lang ba? Pinakalan nga. Tawa na. Karon. Ano Babaw na? mo bro. Pinakyut na kita. Babaw. Karon nagkukunaw na bitaw anong ganyo pa? Ang tigat raminaw na.
Ma, ugmahay siya mo, ang gamin niyo mo. Luya. May mahayam na ka ma. Ganahan mo po kung iuli ko sang ginikanan. Kana pa. Sana all, ang asawa uli. Kaya din ako mag-aw nga na nag-aw danhi, nga wa ko muli. Ako itong itapaysay. Ako problema ng isumbong. Kaya Uli problema na ha. kasi, Jen. Hindi nagdunmantos tayo. Panindigan dyan na imuhang istorya kaya mo kong iuli, di mo kong paon o uwar lamang ka. Basig sa katuig na kang di maukang sa bangko, narakang Tukong. Luya na ho, iuli. Mura day ko ginulman. Pag magpakasal, humagi-anak kan iuli. Ano na? Ang anak mo ko na? Kuran. Uli, gini mo si mama sa bowl, patas bailoan ni mo, murag bako kang na. Bukang. Kagubot yun ta diri. Bako, nang bubuod pati ng istorya. Hindi mo siyang giuli sa bowl. Ito na magtapik ko ka ng bagbuwag. Di si Jara Arbay ningan na iuli. Lahi naman iuli, ubuwag. Iuli, ubuwag. O, lahi na, kaingon ka. Ha? Sigot ka, kasi ko rapay mo riya. Diba guys? Magbuwag, iuli. Nga na ba na siya, gaya ko na kong puspusan. O, paano ko kapilang. Naman dyan mga bagay sa kalibutan nga nindot na experience ba? Napakulata ma, kiwa biya ka makulatahan. Di ka kamalisa nga matanoy mo ang mama magkaduguan na kay kulata si mo ang papa, si mo ang bation, malipay ka. Yeah. Makita ko sa Facebook ba, na mga post nga, ng Duguan. asawa ng kaduguan, di mo mulatag ba na. Nasuya po ka pakulata po. May lamin na yung anak. Kasal Kasakit pa. Pinabaw pa, saad pa nung sa hirap. Pinawa. Sa hirap at ginawa magkinulatahay ta. may kadyong kasal. Yan na naman, magbinokbo kaya day moral nila ni Tumba. Ba? Yan yung idol ah. Ayun, gabang siya. Tino dito. Yoy. Parang kasayang, 3 months pa sila Kami kasal. tugod, Diya. piki. Pick news to. Nagbuwag na sila. Pick nyo. Uy, hajud itong gibilaran, uy, nagtanaw ko sa kuwan. Grabe mo dito ang alas 3 kadar nakadungog ko. Tom Rodriguez nihiwalay sa kanyang asawa. Alas 3 kadlaw na mo yung tikta ng YouTube nung samtang. Uy, kadyo, sudungon ba nga? Bago na mong kasal, tulo ra kabuan mong may kasal. Diya. Tulog ka buwan pala ay. Kabuwag. Kaya na third party ko no. Ba? Paita. Doy na maskarla. Ay ambot na mukin sa loy nila, ukin sa nakasa nilang duha. Murag si Tumoy nakasa. Loy ba dya? Kantay ikaw nga nasa part pa, tulo pa mo kabuan gikan di kasal nila, nagkabuwag na. Na kay laing Naburusan. naburusan. Di ba arang sakita? Sakit. Mm. Siya mo nasakitan ni naman. Ko no. Di ba sakit mo? Na magbuwag mo. Kung masakit, kaya pakulatahan ka. Di way. Ang kaning sakit nga kulitahon ka, kaning mong mga pajak-pajak, mga samad-samad kay maadyo raman na. Ang sakit na si mga kasing-kasing kay bisag man sa di man na maadyo. Isa di man pa nang ilingaw-lingaw na nagyapon na si musod si mga kasing-kasing ug si mga nanguna mo nang mo na ilisod tambawan. Munang ako pa na magminyo, arang may problema. Mo na imo ang timanan gi maminja ka puhon. Ito ako na. Karungan na gimo ang kaminjaan. Para di loya gimo ang masawa. Maminyo kay kapon-pon. Duha, asawa ha? Ito sa lidas Jimmy ba? Upat pa kabuok. Duha, Chuya. asawa. Kay mag-away mo sa sato sa kasawa. Hindi ko gato tabi. Ganun sa gloto, oy, loy. Nangayo ang bata, oy, taga, ipod, no? Samtang. Basin mo sigurong nakasal ra magbalik sa Manila. Kay Manila man to, pero Cebu kay kasado din siya. Pwede man tayo magkasal kay wish ra. Grabe mo ba? Piki si Tihol, si Piki. Diyan rin nakakal noon. Ang sandaan sa pag-abot sa panahon nga mga halungkay dya, pikira dito at ang kasal pa. Hindi may tabo ka, nakuha na matagikan sa inis una. Kuwan, may tuntak naman. Diya, andyan di ka makadawat na pikit. Tapos Piki, girl. Hi guys, sumanamig pamahaw, andyan, nung laban nami, karon magsugol. Paway sa karidjet kay busog pa. Manay sa gawas. Tukol ba yung lim sundling giring ba? Ibog na uglain sa gawas. Uy! Samat ka? Samat di ba? Yoy, samat ka. Sama di ay. Lahat. Kulata. No, nandito man. Siya mo gisulo? Masuk ko na sa mo nga nangiring. Musulod ko diri? Hindi mo na gusto na Mamukap man to. Ayaw ba? Kami samad. Yoy, amitan pa
Territorial man ang iring god, di mo na sila gusto na ay kuan. Dito man, ngaway magnay. Udero. Gusto ko na signal lang sul musulod na iring. Nga, one man. Go! Tara maglaban na ta. Tara na. Ikoy. Oh, she loves when I love so. She cries first the good time. See you again. Nandiyan man Gusto mo dyan? Ano ito no? Nandiyan man lang magkanta. Siguro sa ito ma? Tararan! Tapos isa. I tell her about you. I'll tell her a story. There's no say cry. Naguat na. Ding, ding. Puro ram ni shirt. Ilis pa mo. Ito ta binata pa ka. Binata pa ka mo yung taglabandira tayo na kilabon ng yung pala. May patuloy sa bandira. May pa. Kinakamoy tayo. Siyempre, magsige magkagbalaba. Labandero, labandera. Bungol mo lagi na imong kwan, be. Imong pinapusok. Oh, pinatingo ko. Oh, pinana ba? Oh? Dako kay kakamot, akong kamot, wala ka tangasi mo. Gamay, oh. Oh, yan, di ba? Yan! Mari ka, Dre. Mari. Mari ka, Dre. Imbarok kang dagang Dre short. Mari ka. Iyan na nakakagagang short. Daghan niya, mo guno. Kano mga di kulor ya, mo guno. Naganagadong ipok. Mari ka, Dre, yan. Iyan! Huwag kang papa. Lantawa, kire. Dako nga kay gitawag ka ni papa. Nga, tanawa, oh. Kadaghan na drink short. Invita ko yung gapila ako, agi-apit. Kasi karoon. Kapin, usama yung mong laban na purong na mo, kitcham na mong laban. Hindi ka, Hindi ko naman yun. Paitan na yung kinabuhi, ah. Boy pa, labandera pa, driver pa. Ay, nako. May pa yung makulitaw ang tiguang. Kalaba na kay gani kadaghan ngan doy na kay maulit ang tiguang. Dali maulit ang tiguang mo. Ay, nako, ginoo. Kasi lang may panaya asawa, way asawa. May asawa? Ha? May asawa. Kasi nakagabi sa lang asawa. May sakuban. Sudan magaling sa kuban. Ay, sabi. Makabuang mo na itong kopi ko black sa. Nawag yan, kupi ko black yung magitimplang papa na kuliling. Maka-recharge, magutok. Uy. Pero may good magilis gold. Di ano na, kagiyan mo na yung mga inani ko doon, mga pachoy-choy. Hindi lang yung maglabandira. Ang proud ka tapos mga yung kabaho na maglabada. Di lalim mo yun. Hindi lang maglaba. Hi guys, kaya wala mo guys, magi nag-asawa ko, ronit taglaba, ako ronit taglaba, nabali na. Kaita. Ito? Diba niya na itong, ang mga babae mo ay tiglungag, tiglaba. Uy, ang mga babae kay prinsesa na rasud. Puspusan. Ay, maglaba. Ang bana mga dyan yung maglaba. Mura ginangatan yun o. Diba may labunan o agbana o di mo sa paghubo. Agbana rin may kadagong. Hindi ah. Labunan rin. Hindi mo rang gibawi kay ingon ka kanina niya, anak ang banag ikaw nung tagsa na ng labong, ito kung mong laban na. Itaw ka. Sarap ka sa palimba pa kay butan ka. Hindi mo libid mo maning labon yun. Bakit mo sigaret pa ginisli? Butan yung butan yung labunan na. Kata-katawa na nakarmaman. Injo naman itanan mamaya ho. Injo.
Enjoy away labod. Enjoy ra Puro jud. shirt pa ni guys, o mapuro t-shirt na. Sakto man ang mga maong nga gimo kay na imuhang kamot o dagdag yung imuhang kamot. Na. Sa unang gamay pa ko di ko kag lamok kung mama karon palab ko nun ko. Pwede ra mag-relax dito. Asa? Ito, mag-relax dito sa tambay dito sa tambajanan ba? Tawag mga Lansangan lang nimo kung ulo. Hindi ka to. Ditoy. Natakan ko mga kalipay, abi ko laman. Diandir ka. Nung may nga lagi sila ka nga, bana ko nung manglaba kay diandir. Nakuha na. Diandir ko wa. Mutabang ni ka maglaban der jay. Mami lang giingan nga, ang laki ko nung manglaba kay diandir sa asawa. To. Guys, dun guys, maglaban ni si Jato. Oo, Guys, naro ko. diandir. Tabangay ra Jimmy Danis bay kay Kuy Andiray. Matod pa nila, sa hirap at ginhawa, sa sarap at hirap. Atakan na si Gyaw-yaw. Tinabangay ko no. Mahirap at sarap. Hirap ang ginawa ko no guys. Binunungay. Yang mo naman yung asawa eh. Wala tayo madalagang tiguan ka. Hindi na mabalik ang tanan. Ganun sa pa maging dalaga nga nanay anak. Hindi na pwede. Nanay anak. Inay no mag-single mom. Anong tawag mag-single ma'am? May ba na? Ah. Bright pataat. Ay, kuno day. Sa tanang bata ng babae, ano sa'yo pinakalinim mo dito? Labang. May pipangnipiyon ko, palutuon ko. Nanim, labangon ko eh. Hindi ka na mula ba maka? Hindi ko malaba, pagpusan lang ko niyo. Grabe na po na sa puso sa pagtunin dyan ito. Okay naman natin kung yung tabangan. Sabi, tangtang nga itong ato. Kapit na rabang matangtang na atong ato. Natruman ako ang hindi. Atong ato pang ginaw na ba? Kada ko ni mong tao na kay Kruma. Yung matangtang nga ito, basta nandun na puluta. Hindi ka sa pagkal. Ano na ito pagkitan? Yung trabaho ay noon. May Mo nila may trabaho. pay sumbagay ani guys, yung sa bawas pata. Pwede mo nila may pangpuspos. Ay, gusto. O basa ito? Oh, ginoo ko pariya ka pa. Ang laba. Nandiyan kay Kaluoy pa. Iwa kay Kaluoy. Mara kong pasagdan na maglabadan ni nga ni kadaan na. Siyempre. Tao po ko guys. Doon ako'y kasing-kasing. Nandiyan kay Kaluoy pa. Kaya nung bang bana. Pasagat lang nga. Wala Ay, na sus, sawa. ay, May Diyos ko. kuwato ng Ay, diyo ko buto-buto aday. Ibaw na ko. Napida ng mga bata. Andiyan maglabag pag ang nasana. Ito yung mong gustong merinda day. Tao? Ano nang swerte ko kung ganito sa isang kinabuhi. Aba, Eh siguro, nakabanap ako kaya pero nakabaya. Hindi na siguro kung may tsura. ito may kailihin. Tuwila pa may yahin na naglaba. Hindi na si mama malaba kami na. Kami di ay, hindi man sinanay may tiglaban mo. Kami Munang- naman maglaba. Anak ko mga laba-laba.